A day in my life with my... Wow! Wait! So, mag-oy. O siya, sige. Switch off. Lights. Okay, go. Wow! Okay. Wow! Gusto yan, Dine. Kaya gani. A day in my life. Ang tagiya. Say hi. Asa ka nagtrabaho, bossing? Dire, katabang ako. Katabang sa barko. Okay. Lami makatabang sa barko, no? Gani ako ibalhin dire. Wow. Ay, dong. Tuni. Mas nice siya diha. Gani. Yes. Gani ako ibalhin sa akong kwarto. Okay, comment down below kung mas nice ni siya sa living room. But I would highly suggest mo ni siya ang sa living room. Okay, change daw ang light. 1. Gusto ko to. 2. 3. Unsa gamit ni mo ani, bossing? PVC man na siya. Okay. Kato ako ibalhin dire. Nice. Kato ibalhin ako dire. Kato na sa kwarto na ko ibalhin ako dire. Yes, madam. Ay, okay na. Ay. Okay naman. Kaya mo ni mo ang room? Dili ka pikas. Ay, wow. A master's bed. Wow. Okay. Kaya another light. Sa Shopee naman na. Gani. Oo. Sige, game. 700. Nice. Minimalist siya. Sa Shopee, Renee na. Of course. Okay. Bahala ka diha. Problema na lang. House to makikonic. May mga ligo-ligo pa. Kato ako ibalhin dire. Okay. Nice food siya. Nice siya. Moni, iyahang master bedroom. Ako toilet Nice na siya doon. Oo. Napakay-neat. Niche man na siya. Duha man na dito pikas. Napakay sa pikas. Nice ka doon. Ay, kisa yung mga tago, dere. Tune! Kisa yung mga tago, dito tuni ba? Hoy, pa-order o gano? Isa ka whiskey. Ibalit ko sa Davao. Ansa na siya? Burner. Corner niya. Nana na ihud. Na, ako Igalo range food. Okay, look. A day in my life. Di may life. Ang saka OFW nga ni uli sa Monkayo. Ikaw ba? Gusto ko gara-garaan dito. Nice man day mong balay dong oy. Alin di daw ka. Unsay maingon sa bingka? Bingka ni Merin nung lasa no. Ano din nga nagpay ani? Secret. Nakoy i-promote sa inyo Pero lami siya no. Stop. Murag bingka ni Merin no. Ay, duha naman ito, Ana. Neither ticket. Wow, oy, kadato. Ako wala pa jud ko inani dirty kitchen. Ang balay gwapo dumalay mo. Taday ka? Ay, di man naman akong balay. Dito ba? Namo ko'y balay sa Tarlac. Dia ba? Ako apod na. Ako inangkon. Di. Uy, unsa man pud nga toilet dere? Daghanag toilet ni bossing oy. Murag dato jud ni ang dato jud ning a day in my life as a seaman. Na, gapo na siya balay. Dusan ba na? Dili iba. Tanawon ta ko Pakita na ko. Namaya ta ko picture. Kay ay may rose na, may business siya mo kay pure man to na. Dito ko boss. Hello, kanay so na jud siya dirty kitchen. Tapos laundry area. Wow. Storage niya. Sal. Gani niya. High-tech mo kayo. High-tech. Ha? Kani kay sa City Hardware manigikan. Ay, mo si sa City Hardware niya. Mamahal.